Hello guys, maadjong buntag. So karon guys, dami diri sa kanal. So karon mga bata diha. Mga ligo sila diri guys. Lukso na, lukso na. Okay, lukso. Wara. So dami skan guys, kanal kay mga ligo kay summer na kaadjo kay alimuot libo jamo, alimuot mo nang ali na may mga ligo kay gagtabay ng hubas na. Nasa dari na busa dari nang dahan pro labari guys. Dahan pro labari diri area to. Okay. Kami pwede mag-swimming guys kay bugnaw po dali sa das kanal siguro. Bugnaw? Bugnaw de, ilawom. Bugnaw? Bugnaw ko. Tiglum na guys kasi bugnaw ko no. Nang laba po dila sila guys. Hindi sila mga ligo. Matry ta. Ay ug ako mo try guys para mabugto sila na guys ha. Kay gumaraman dai si ina. Ako bukat pila ko kilo bukat ko kaadyon jag mabugto na dakdak atong umamis siya talim baroy na lukso na so dyan lukso wara di man dapat karang ulbo jud ba no babaw tara A few moments later. Na sila guys ang labapod sila dere guys na ani kay lami pud istambayan dire guys kay bugnaw kaadyo mo ni among kuan guys irrigation so mura po siya og kan guys baka na swimming pool kintahay pud kay dako pud kaadyo mo try ta ko dari guys mulukso sa mga blok magkumulukso jag madakdak atong udi na kani ba ay bugat man di ay pud na bugat unja mo try ko ana guys mo try ko ani bisig masuwad na nato ba bugnaw pud kaadyo lami diri guys naman ay na mo guys why entrance free eras bisig asam din makita kita asam ni kadto train beach mas buhol dire sabi so karon guys mangita ko mig area kanang kuan di ko lubog at tudahan ko nga ligo so mangita mig area kung asa where di ani wa mati kawira hawira lang mang na adto gihapon ta dito agham kana ligo diri ay kana ligo diri ay na daghan na ligo diri guys na ligo diri daghan enjoy po diri guys kay daghan lokso dito oy hala grabe no daghan dib na ligo diri guys nindot pud kaadyo kay daghan mig kauban diri hala nangaligo sila hala dara guys hala suwaji na suwaji og lokso dara ka mong gitaon ay sila bitaon to lokso to grabe guys nindot mo dara guys ani mo dara kay way entrance ni free ni mo try ta ko adto madlok pang konsentrasyon mo dakdak atong unja mamnis siya nang humani ang baroy na asa man ta dakag cellphone ay kada ray mo hagod pasaya ginoo ko guys ay na ko na may mga ligo ari kay murag binta-binta po dari guys kay di ko nalubog hinuon guys di po ba malubog kay ilawom kay saminto mampod kay irrigation lagi jag madok po guys sa cellphone kuan on ari sige lukso na tara lukso sila guys matag area guys ni lukso ara nila ilang kita ari ko nila guys bugto mo try ko na sa mabugto diri ako na mabugto na Hey, ginoo ko ngit man. Naraday. Ligo na tadi pa. Lukso na ta. Unja amat hawiranan. Wa may hawiranan guys unsang mga palid mi ato padungad to, wa may hawiranan. Minta mato sila guys kina sila yung lukso-luksoan dyan na po hawiranan. Kumulukso mi area guys. Dito may aneron kaya pa daw matutubig. So atong suwad dyan nig langoy guys.
ngil alpo babaw guys kira apoy natalutaw na apoy mga murag source of wisdom. Jo. Unja murag ara landag mo day. Ay naman ko mag-intro. Na guys, anis likod guys, muna si Jaga ng kuan. Ay labong na pud kaadyo ba unja. Murag namatay subs ka inkiit kaadyo na panahon. Maligo na ta. Daong kauban grabe ang kauma mo naligo nag damag kabo ija. Hoy. Basa ta. Madlo ko nag-sound guys ba unja. Ag source of wisdom unsa na lang na abog-abog na naman sa kaadyo. Yeah. Lami po dari guys kay enjoyable food kita kakauman ng mga ligo diri. Oh, karabi no. Unja. Kuya pa itong area guys, kita po ilukso-luksoan lagi nila lagi. Nalingaw po guys ilang lukso-luksoan guys kay gusto rin kumulukso. Paglapang. Kurang guys, nagunaw na pakugasa ko dari area maligo mi dari kay murag. Panagi mi guys, ug maligo mi diri. Anod mi adto unja unsa na natong ginabuhi sa manod ta. Atong sulod diri. Ulan mi. Lami na ta isang sama guys. Uy, sama na ta. Pag video ra guna yung Lawom bitaw nagsama bitaw guys, lawom mo ginoo ko. Nagtibugsok apil ag ng saminto. Bawo man ka. Bawang tubang, bawang kanal jud ay. A few moments later. Tinai na oy na tinai. Tinais baboy buwa na guys. Ang uban guys tas tumoy naligo unsa of course ang atong hugaw ato ipaanod arkan signas uwahi ato tumoy manang arkan si midiri guys unay nang ligo tus unahan kay og padadaan mi delivery diri to ana lagi pod. To ana lagi pod guys. Tinais baboy so na guys kay pista manos bayungan di ay nimbaroy na. Nakarealize ka guys nga di na jud ko mulangoy og lahos kay murag nalainan ko kita ko. Hay kundul. Dul di uy kamang siya dul pa to guys mutiglom kay kuan. Kadto to guys lain kadto murag tinae sa kuan. A few moments later. So karon guys, naka-realize mi nga di ala jud mi mulangoy kay naay nagdutaw-lutaw nga something. Kay piyesta man dai pod Ros bayungan di ay pod. So naay nakikita jud po guys kay naay nagdutaw-lutaw nga puti nga tinae putos ka baboy baw. Man nang ulit na lang mi guys. Uy kay ngil arak adyo. Sa man nagbatas-batas sa mi ginahinay jud naka-realize mi nga adto na namin sa tabay maligo guys bahalag lubog. Kurun sa pa diha basta bahalag lubog basta di makuan ang kanang kuan kay menta ug may kumpir na og tabay og kanal guys ato na lang ko tabay kay ug aris kanal hugaw ka adyo kay nay nalutaw-lutaw lagi man karon nangulit namin tayo nangulit namin guys kay perting inita ka adyo nangulit namin so ato na namin tabay tiwas ug ligo so maoras ito atong vlog karon guys maligo lagi unta tag kanal karon unja kay naka-realize sa nga nalutaw magaling ka koy wa jud ko nakakuan guys nilangoy pa ko sa pagtunga na ni patong na gatong murag tinae na paroy mga naka-realize mi guys nga ato na lang sa ligo kay bahala nagway tubig tidahurot na so maram sa to guys ang vlog karon for today's vlog so unja na sigurong hapon ang ipakita ninyo agatong view na po dari unya so ato na lang ko mag-end so ato lang pong unjang hapon ato lang po ato na lang ko mag-end lagi sa atong unjang hapon so see you for another episode. A few moments later. A few moments later. A few moments later. Hello guys.
guys, madyong hapon na kay hapon na ron. So karon ato nang susihon guys ag view didto sa kuan. To atong gi-vlog agi kay naman to si Josh. So atong susihon ag view karon. So unsa na poy view lain. So murag way tao diri. Atong susihon. Diyan na po ko i-share ninyo ron about ganina o sinetabo. Ayo. Way tao. Na ko i-share ninyo gamay ra pod nga share pero kani pod is kan kasing-kasing og ma-share pod sa uban bisig naka suway na pod mo guys ug ingani. So ay mara ma-review guys ha. Pariharag hapon. Ingaron manggudron ngaron mga orasa. Mara may view guys ang pakita view. So hello guys, so karon ako i-share ninyong gamay pod ganina unsay panghitabo. Nakasana mo guys kada bitong maligo mo pa dong unja niingon ang tag-iya nga asog ligo-ligo ng tabay na tabay jig mahurot ng tubig. Ngana ko Jesus. Ganina jud guys is among tabay ron is kuan kanang na lubog na siya guys ba murag nakita na jud bato-bato. Mato na-realize ko yun sa tong vlog karon nato mig kanal ganina unja kay lain na pug kanal ganina guys kanay man tinain nya ning taligsiw sa TV na TV kanay tubig ay nakaat tanawon mo tong nangulit na lang pud mis ang cousin diya mao to bag-abot diri lubog gyapog tabay man na-realize me nga adto na lang mis kuan las among silingan nandiya mao to pagligo na kani ingon man og kan nga adto na magbalik-balik diri kasi mahurot among tubig na nimbaroy na mao to guys nga pug nilaw sa nailigo mao to ni uli ko nandiya nagampo jud ko guys nga muuwan. Alang ipakita ninyo guys kung saan natabo ko yun sa pag-uwan. Nara guys, marami sa view guys kanasang likod, marami sa na gahapon kay nice pato gahapon pero mao ni karon. Manig karon adlaw. Unja mara man sa atong view ni karong adlaw guys ha. Mura man ina ha. Nice kadto guys. Ag ijang mura tag spaceship guys murag naa mo gawas nga spaceship o kaya nagkaan ana man mura ana murag unsa ba na mura tag orbit. So nice pud kadto guys na. Mao ni karong adlaw unja. Kung gusto mo makita sa view gahapon, i-click lang tong gahapon. Kin-upload naman to gahapon tan-awa lang po ninyo unsa kanindot ang ato ang view sa Bohol, Philippines. Diya mao nig karon na mao nig karon nice kaadyo. Unja mao ra man siguro to guys ang kan ang gi-share lay atong view so ugma na pod ato na pong tan-awon ug unsa na poy view ugma. So mao ra man siguro to ang i-share karon unja. Ug daghang salamat di ay sa mga tawo nang support sa ang YouTube channel. So always nag-watch. Di na tagatagsaon guys kay kabaw ko nga kabaw pud mo nga kamo naman nagmahal sa akong YouTube channel. So nga unta daghang blessings maabot sa itong kinabuhi ug unta magkamo magpadayon diri sa akong YouTube channel. So maraming surto guys ug daghang salamat ug see you na pud sa another vlog guys. Unsa karon magkuan sa ako take a picture sa ako lamang guys. Ato lamang sugat take a picture. So alam may pakita niyo ang picture unja ang i-appeal ras ng vlog today. So marato guys og daghang salamat og see you na pod sa hangtod-hangtod sa higayon. Ug daghang salamat. Bye bye guys. Take care always. Amping kanunay guys.